Tungod sa moisture stress kung kakulang sa ulan ug tubig, mukabat na sa 116 million pesos nga kadaot sa sektor sa agrikultura sa Davao Region ang natala sa Department of Agriculture 11 gikan niadtong Enero ning tuiga. Sumala sa DE11, grabeng naapektuhan sa moisture stress ang humay, mais ug high value crops sa Davao del Sur ug Davao City. 76 million pesos ang nadaot sa humay, 26 million pesos ang sa mais ug 14 million pesos nga kadaot sa high value crops tungod sa moisture stress. Ito yung mga sinasabi namin sa mga farmers na sa preparatory activities or sa preparatory stage, dapat pala nung times na rainy season, nag-develop na sila ng mga water catchment area na kahit maliit lang para ma-maximize natin ang pagkuha ng ulan para pagdating ng El Nino, if probable man dumating, pwedeng may makuha tayong na tubig, no, since naka-harvest tayo ng water. Pero pag wala talaga silang nagawa, we urge them to shift to resilient crops na yung mga crops na pwede maka-withstand ang longer lesser rain. Gibutyag sab sa ahensya sa Matana ug Bansalan sa Davao del Sur ang dunay pinakagrabing sitwasyon kung asa ang ubang irrigated farms nakasinati gihapon og kakulang sa tubig tungod sa pag-ubos sa level sa tubig sa mga dam. Moisture stress as per information from the central office, kasi di pa na siya ma-quantify as sa El Nino, lesser rains dun sa area and kulang yung tubig po na which is required by the plant. Yan po yung layman's term. Kulang lang po ng tubig dun sa area po para maximize yung production ng rice sa area. Dunasay kapin 783 million pesos na reported damages sa Davao del Norte, De Oro ug Davao City. Pero gina-validate pa kini karon sa Department of Agriculture 11 na nasay mga mitigation strategy ang ahensya batok sa posibleng epekto sa El Nino kun hulaw sa sektor sa agrikultura sa Davao Region. Sama sa weekly monitoring update sa local field condition sa mga lugar nga dunay dam ug irrigation system. Sa pakikalayon sa mga LGU aron masiguro nga igo pa ba o dili na ang tubig nga ginarelease sa mga irrigation. Matod sa DA11, nakafocus sila sa paghatag og suporta sa mga mag-uuma pinaagi sa water management, seed distribution ug technical assistance. Tingwa sa mga lakang sa ahensya nga maprotektahan ang produksyon sa pagkaon ug mapaligon ang estado sa mga mag-uuma samtang nagpadayon ang dry season ug hilabin na nga gilauman sab ang pagsugod sa El Nino sa ikatulong quarter ning tuiga nga mulungtad hangtod sa tuig 2027. Andam sab hinuon ang ahensya sa himuon nga cloud seeding operation ug galing mo grabe ang masinati nga kainit tungod sa moisture stress nga makaapekto sa mga tanom. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.